ikan, ali. Ay, nanghagbas ko ito, brother. Unsa ka da, brother? Ha? Unsa ka diha? Tambay-tambay lang. Uy. Ay, dikit na ko, masunog ta. Ay, kapariya mo tag sininaw, bro. Unsa day ning sa parehag sinina day, brother? The same person. What? Ha? The same person. Mura po kag sige pa sa una, sige pa in English. Gani no? Kuan day kay unsa ning sa kaguran, brother? Wala ka balo? Wala. Mura po kag sige part. Slider coconut. Wa ka niya ingni? Wala ko na inyo. Slider coconut. Nangutan na sa imo day. Dati. Unsa ning sa lubi? Lobe? Hmm. Pine tree. Pine tree? Hmm. Kanang dahon sa lubi. Dahon sa lobe. Living tree. Kanang punuan sa lubi. Foundation tree. Kanang gamot sa lubi. Baby tree. Kuan, brother? Unsa ning sa uyab pa mi? Uyab pa mo? Unsa ning sa na? Searching with others. Unsa ning sa magbulag mo mi? Magbulag na mo? Oh. Separate with others. Sa kuan, magbalik mi. No turning back anymore. Ano Kanang na? unsa ning sa kanang manguyab pa ka? Manguyab pa kaniya? Follow the leader. Kanang gisugot na kaniya. Gisugot na kaniya. Commitment achievement. Ito? Commitment? Commitment achievement. Palitan nga ng dili kanya sugton. Dili kaniya sugton. Basta idong kaniya ba? Message sending field. Ano siya? Palitan kung manguyab kaniya, nasa uyab lain. Third party person. Third party person. Kung kuan ko niya, tutahin mo. Tutahin mo kaniya. Oh. Double purpose love. Sa in-English sa kasal na ni. Kasal na mo? Wedding anniversary. Wedding anniversary? Ano ka na tinuod ano? Kung mabuntis siya, kung sa in-English anak. Kung mabuntis imong asawa, wala siya kuan unbelievable experiment. Kanang kung manganak na siya. Kung manganak na siya, mo na siya gitawag nga replacement period. Mura ibalik na ba? Replace. Kung mangabit ko, ito na ba? Mangabit ko. Mangita ko laing babae ba? Para na. Mangabit ka. Oh. So naman ka sa step 1, kana siya step 2. Ikaduha. Step 2. Patang makaanak ko ni. Makaanak na pod mo. Less than 1. Kasi in-English sa undangon na kani. Undangon na nato ni. Mo na siya stop. Cheek point ahead. Ya. Otos ako. Undangon na kay tan eh. Otos ako? Undangon na tan eh. Undangon na ni? Undangon na kay palunga. Palungan? Tanong. Palunga ba? Palungan jud? Palungang kamera. Ikaw lang palong. Palungang kamera ba? Palungang kamera ba? Ayaw tabuning kamera. Palungan.